The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, out of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Matthew 6:24, no one can serve two masters, for either he will hate the one and love the other, or else he will be loyal to the one and despise the other. You cannot serve God and mammon. 1 John 2:15-17. Do not love the world or the things in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life, is not of the Father, but is of the world. And the world is passing away, and the lust of it, but he who does the will of God abides forever. Romans 12:2. Do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Ephesians 5:11. Have no fellowship with the unfruitful works of darkness, but rather expose them. Before we start our Bible study ni adlaw, kinahanglan ang atong sunod sa mando sa Dios diha sa 1 John 1:9, the recovery technique, or ingon ta nga divine eraser, kay padun man ang atong mga sala sa diha nga atong isugid kini ngadto sa Dios nga Amahan. 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you unbeliever, the command is believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. That is the only way na ang tao maluwas. Busa sa hilo magandang tastong kaugalingon. Let us pray. Bala na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, nining lain usab nga higayon, nga diin kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos, nining kinabuhi ng imo pangilugwayan, ning imong grasya tanan, nga among gipahimuslan bisan pa kining among Bible study through the YouTube pinagi sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Padayon kita sa atong pagtuki, paghisgot, pagtuon dining atong tunanan. It's entitled How to Find True Peace in Life. So, ang tanang tao, buot yun nga makapanag-iyag kalinaw sa kinabuhi. Gusto? Una sa tanan. Ana sa Salmo, Kapitulo 37, versikulo 7, nag-iingon, paabuta, nga ang Ginoo mao'y mulihok, paghuwat kaniya, uban ng pailob. Og diya usab sa Pilipos, Kapitulo 4, versikulo 7, ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao, manalipod sa inyong kasing-kasing ug huna-huna diha
sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Now, alang sa matag magtotoo ni Ginoong Jesucristo, ana ay pagsangkap sa Dios nga mao ang hingpit nga kalinaw sa sulod. Inner peace, perfect peace. Kining maong kalinaw diha sa sulod sa matag magtotoo. May kalabutan kini sa iyang relasyon ngadto kang Kristo. Now kung imo nagituhuan si Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas alang sa imong kaluwasan, nasakop ka na sa harian ng panimalay sa Diyos. 1 Pedro 2:9. So nadugtong nahiusa ka na kang Ginoong Jesucristo. 2 Corinto 5:17 ug 21. So imo na karong gipanag-iya ang daghang mga Diyos nung kaayuhan nga gigarantiya hangtod sa kangturan. Episo 1:3. Isip usana ka magtotoo. Ikaw, karon magtotoo ka naman. Nagaambit ka na sa tanang bahin ni Ginoong Jesucristo. Ug ang tanan nga gipanag-iya ni Ginoong Jesucristo. Roma 8:17. Now, galing lang kay jutay ragyong mga Kristohanon ang nagpahimos sa mga panalangin nga gihatag sa Dios kanila. Jutay na. Kadaghanan nining maong mga Kristohanon nagkapuliki sa pagpangita o kalipay. Nagkadipo-dipo sa pagpangita o katagbawan o katumanan sa ilang kinabuhi nga sa ingon nga paagi wa na lang yun nila makita ang usa sa mga mahinungdanong prinsipyo despulong sa Dios. Kaya bigod nimo, na ay dapit nga dunay sulod nung kalinaw, na ay kalipay. Sulod nun meaning inner peace. Na ay kalipay, na ay kaligon, usa kini kadapit nga na ay tuman nga kaligon, kabaskog, gahom, ug pagkamadasigon. Dynamic kining maong paagi og kining dapita mahimong makabot og maangkon ni bisan kinsa nga Kristohanon. Any believer, bisan pa sa malisod nga mga kahimtangan, bisan pa sa mga pagpiit, mga pagsuway o mga suliran, mga gumunhap, maangkon pagyapon sa mga magtotoo kining naasoy kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao, manalipod sa inyong kasing-kasing una-una diha sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Now, diha sa pulong sa Dios, kining naasoy nga dapit sa kalinaw, usahay pagatawgon og kapahulayan, Hebrehanon 4:1. Ayaw tuod kini kalibog nga usa ka kapahulaya sa kapitong adlaw, Levitico 19:3 ug 30. O usa ka sabatikan nga tuig, Levitico 25:2 ug 4. Kining maong kapahulayan, usa kini ka pagpahulay sa matag gutling every seconds. Usa kini kadapit sa panalangin o gahom taliwa sa mga kalisdanan sa kinabuhi. Kabubuton sa Dios nga ang matag magtotoo, every believer trust in Him sa tanang higayon. Ang suliran lang kay daghan pag-ayaw mga Kristohanon ang wa gyud magagamit sa grasya nga pagsangkap sa Dios bisag andam na kining maangkon sa tanan. Ang Episo 1:3 nagakanayon, magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Jesucristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong
espirituhanong gasa sa langit diha sa atong paghiusa kang Ginoong Hesukristo. Ug usab diha sa Efeso 1:18 nagkanayon kini og naghangyo usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niini gitawag kamo ug aron masayran ninyo ang kadagaya sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang balaang katawan. Kung ingon nga usa ka magtutuo ni Ginoong Hesukristo, gisaligan mo na siya tungod sa dakong butang nga maong kaluwasan. That's the biggest, the greatest. Efeso 2:8-9. Makasalig ka na ba karon kaniya tungod sa gagmay na karong mga butang nga mao ang imong adlaw-adlaw panginahanglan? Mao ni ang a fortiori logic ni Apostol Pablo. Roma 8:31-32. Ang pagpadala niya sa iyang kaugalingong anak dito sa krus, ang Dios nga Amahan, ang gisgutan nini, pagpadala niya sa iyang kaugalingong anak dito sa krus aron mo dawat sa imong mga kasalanan, mao kini labing labaw nga pagsangkap nga gihatag sa Dios kanimo. Sabta gina naanas 1 Pedro 2:24 ug 1 Juan 2:2. Kung iya maghihimo alang kanimo ang labing labaw dito sa krus, nagdahom ka ba nga muundang na hinoon siya karon sa pagbuhat ng mga butang diha kanimo? A fortiori logic. Kung iya gihimo ang labing labaw alang kanimo sa diyang ikaw usa pa ka di magtutuo ug busa iya ka pang kaaway niya itong panahon na Roma 5:10, ang tinuod mao nga iya gyud kang sangkapan sa tanan mong panginahanglan tungod kay anak ka na gud niya karon. Galacia 3:26. A fortiori logic gihapon. Ang Roma 8:32 nagakanayon, kung wala magdumili ang Dios sa pagtugyan sa iyang anak ngadtos kamatayon alang kanatong tanan, di ba hatagan usab kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya? Mao gihapon a fortiori logic. Daghang mga Kristohanon nga nakadungog sa sayop nga panultihon nga nag-ingon og dawata lang sa Kristo ingon nga manuluwas ug masulbad ang tanan mong mga suliran. Sayop. Kung midawat ka niining maong lansis man yun Makugang yun ka kung masayod ka tinuod. Kaya abigod nimo. Wa pagyug ka makakinabuhi tinuuray nga pagkinabuhi hangtod makasinati ka og usa ka makalilisang nga kahimtang. Nga diin wa kanay mabungat nga pulong ni mabuhat sa imong kaugalingon. Umikan sa imong pagkalisang sa unsa mang katalagman nga imong masinati nga di ka na gani makaampo. Sa madugay o sa madali, ibutang ra ba sa Dios ang matang tao dihas tumoy sa iyang kahimuan o kakayahan? Si Jesus nagkanayon, gisulti ko kini, mo pasabot doktrinas Biblia, gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamo og kalinaw pinagi sa inyong pagkahiusa kanako. Paantuson kamo sa kalibutan apan ayaw kadlok kay nabuntog ko na ang kalibutan. Juan 16:33. Now, diha sa Dios way kahimtang nga maingon ta nga wa ni paglaom. Naagi paglaom alang sa tanan. Di man nina. Alang sa dili magtutuo, unsa man. Pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Apan alang sa magtutuo, pagtuon o pagkaton sa pulong sa Dios.
ang pagpamati sa gitudlo nga pulong sa Dios. Ang pagtulunan sa pulong sa Dios mao ang paagi sa paglig-on sa imong kinabuhi. Ingon man ang pagsulbad sa matag suliran. Kasub-anan ba, kahigawad o kapakihasan. Sumala sa kabubuton sa Dios. Nasayod ka ba nga dili ka mamahimong usa ka hamtong espirituhanon nga magtotoo hangtod pagasulayan ka ng imo pagtuo. Usas mga mapuangurong butang nga buhaton sa Dios mao ang pagtugot ug mga pagpiit ug mga kalisdanan. Mutugot ang Dios. Sa ingon nga paagi, makatunan mo ang pagsandig ngadto kaniya. Inay sa imong kaugalingong paagi. Ang Proverbio 3:5-6, popular kini nga bersikulo. Salig sa Ginoo sa bug-os mong kasing-kasing. Ayaw gayud pagsalig sa imong kaalam. Hinumdumi siya sa tanan mong buhaton ug tultulan kaniya sa matarong nga dalan. Now, pinagis pagtuo, imong maangkon kining maong saad ug ang ubang susama niini ug makanto kanini matagutlo nga pagpahuway. This is minute by minute, moment by moment nga pagsulay. Matagutlo nga pagpahulay ang pasabot niini. Ang pagpahulay, ang kanang rest, okay? Kaya kining atong gitunan dinhi bahin sa faith rest doctrine. Usa kini ka mayungdanong doktrina nga may kalabutan sa atong title, atong pagtulunan, How to Find True Peace in Life. Mao kini ang pagtuo nga nagdag pahulay nga matang sa kinabuhi. Faith rest life. Now, of course, imuha ang pagpili. It's yours to choose. Tingali kining si manaha lang kanimo. Usa ka kasarangan o tingali imong natagbuan ang mga kapakyasan, mga kapungot ka, mga kayubos, bisan ka ni mga katalagman o mga kasubanan. O tingali, gipiit ka o gibati mo ang kasamo kung pagkapuklid mo, umikan sa pipila kada utang hinungdan. Ubos sa naasoing mga kahimtang. Aduna kay duruha ka butang kapilian. Muduha-duha ka bas pulong sa Dios ug mahimo kang hingpit nga pagka makaluluoy o musalig ka ba noon sa pulong sa Dios ug musud ka yan ang kinabuhing may pagtuo nga nagdala og pahulay. Faith rest life. Di man ibaya nga ang tawhanong mga kasulbaran wa gyoy kasiguruhan. Wala. Ang pagdalisay sa hunahuna o pagpahiuli, nagahatag lumalabay ang mga kaayuhan. Yes, fleeting. Apan spikas nga bahin, ang Dios nagsulti, magtotoo, sandig ka nako. Sumalig ka kanako. Kay ako kang hatagan sa akong pulong sa mga saad ug mga pagtulunan diha sa Biblia. Unas tanan, buot kong imo silang makatunan. You learn them. Ug niya, buot kong imo silang tuuhan. You believe in them. Ug imo silang gamiton ngadto sa imo mga suliran. You apply them to your problem. Namatod pa niya Salmo 27:5. Panalipdan ako niya sa panahon sa kasamo. Taguan ako niya diha sa iyang templo. Mga saad niya, ug ipahimutang ako niya sa habog nga bato aron may layo sa kadautan. Sa pagkatinood, pabinaw,
Adunay gatusan ka mga saad diha sa Biblia. Di lang gani kagatusan, libuan. Ang uban niini, alang niining atong panahon. Ang uban alang na dito sa eternidad. Ang mga saad, alang sa eternidad, nagasulbad sa suliran sa kahadlok sa kamatayon. Kana bang mahadlok ka mamatay. Sila nagapaugman usab sa pagsalig. It develops your trust. Uban sa paglantaw nga sumabot nga kahimtang sa dihang tumanon na kini sila sa Dios. Nagasaad kanimo ang Dios. God is promising you og usa ka lawas nga sama sa lawas sa anak sa Dios. Filipos 3:21. Nagasaad ang Dios nga wa nay kasubo, wa nay luha, wa nay kasakit, wa na gani kamatayon. Kaya nahanaw naman ang daang mga butang. Pinadayag 21:4. Ikaw magapuyo na sa usa ka dakong balay hangtod sa kangturan. Juan 14:2-3. Ug mag-uban ka na naong sa Dios. 2 Corintios 5:8. Now, sanglit na sulbad naman ang dayon mong kaugmaon. Ang imo na karong duputan sa pagatubang, mao ang mga saad alang sa imo mga suliran din sa kalibutan. Imuhan ang pag-angkon niining maong mga saad sa gayon nga doon na kaatubangon nga katalagman, karon, ugma, ug sa umabot bang mga adlaw. Muna-una katingali umaingon og wa mangyoy mga suliran nga dili nako masulbad. Daw hapsay man ang tanan. Nan, kun mao, unsa may mong buhaton, pasalamati ang Dios niya na. Usta? Di man ibaya. Nga muhatag siya kanimo og higayon sa kauswagan sa tuyo nga makaandam ka alang sa higayon sa katalagman. Kasabot ka? Ug kung hatagan ka mag-igo kahataas nga kinabuhi, long life, lagmit ka man yung makatubang o malisod ng mga kahimtang. Bisan pamangganit taliwas pag-antos o pagpiit, mahimo mo pas pagpanag-iya sa maong kalipay o kalinaw, ingon sa kauswagan. Mao ka na'y pagkalig-on. Sa imong pagmata sa sayong buntag, ikaw mo ampos pag-ingon o gamahan, imo kining adlaw. Nagaginawa pa ako, buhi pa ako, unsa may imong ipatuman kanako ning adlaw. Salamat amahan niining panahon sa kalisod. Nasayod ako nga imo kining kabubuton alang kanako ni ini higayuna. O, ang Dios motugot og kalisod aron sa pagsuway sa imong pagtuo. Aron sa pagpanton kanimo o sa pagtudlo kanimo kay wa man gyud makahimo nini sa kamahinungdanon sa pagkat-on sa iyang pulong. 1 Tesalonica 5:18 nag-iingon, og pagpasalamat kamo bisag unsay mudangat kaninyo. Kini maong kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Salmo 119:71 nagaingon usab, maayo ra nga gikastigo mo ako, kay pinaagi niini makatunan ko ang imong mga sugo. Salmo 119:75 pod nagaingon, nasayod ako o Ginoo, nga matarong ang imong hukom, ug nga imo akong gikastigo, kay nagtuman ka man sa imong saad. Now, alang kanimo magtutuo nga nagatubo, advancing believer, nagasibog na to sa unahan, nagaabante sa imong espirituanong pagkinabuhi. Ang katalagman, usa kini kahagit aron sa pagdugang sa imong kahibalo ug doktrina sa tuyo nga mamahimo kang espiritual nga pagkahamtong
ug makahimo kas kanunay masaligon kaniya. Kaya binimo, ang tanang kasayuran nga gikinahanglan aron sa paglampas o pasulit o pagsuway, ana tanan makita des balang kasulatan. Ugo niya, pinaagi sa pagtuo, igo ka lang sa pag-angkon sa mga kamatuoran nga imo nang nakatunan. Tuuhi ang mga saad sa Dios. Pinaagi niya na, ikaw pagaligunon sa mismong gahom sa Dios. Hebrehanon 4:11 ngadto sa 14. Ang ikaduhang Pedro 1:4 nagakanayon usab. Niining paagiha, iya kitang gihatagan sa bililhon ug dagkong mga gasa nga iyang gisaad. Pinaagi sa maong mga gasa, makalikay kamo sa makadaot nga mga kailibgon sa kalibutan o makaambit sa Diyos nung kinaiya. Now, ayaw ka na palabya. Mao kini ang punto diyang akong dadon diya kanimo. Diya sa Hebrehanon 4:1 at 3. Busa samtang nagpadayon ang saad sa Dios nga makasulod kita aron makaangkon sa iyang pahulay, the faithless life, magmatngon kita nga walay usa ka nato nga mapakyas sa pagdawat niya ng maong kapahulayan. Kay sama kanila, nakadungog kita sa mayong balita, apan wala magpulos ang mensahe nga nadungog nila tungod kay wala man sila mutuo niini. Busa kita nga nagtuo, nakadawat sa kapahulayan nga gisaad sa Dios. Kita nimo? Kay kun wala kay pagtuon sa pulong sa Dios, wala gyud. Dili kini mahimong tinuod sa imong kinabuhi. Walay epekto. Kapila ka na nako gisultihan nga, studying God's Word is one thing, but applying, believing and applying the Word of God that you have learned is another thing. Mao ni ang daog ang labing klaro gyud. Metabolized Bible doctrine. Now, gimanduan sa kinatibukan ng mga magtutuo sa dili paghadlok. Never be afraid. Fear not. Na si Isaias 41:10. Apan ani usa nga way labot niya ng maong mando. Ang magtutuo kinahanglang mahadlok nga dili makasud sa kinabuhing may pagtuo nga nagdalag pahulay nga dili makasud nining faithless life. Ang ngayong mahadlok ang usa ka magtutuo nga magkinabuhi o kinabuhing punog mga kabalaka, kakulba, kapintas, pagkamatarong sa kaugalingon, pagkatalamayon, pangabubuho, pagbati o kalaay, pagkamapungtanon, sa lakton nga pagkasulti, ang pagkinabuhi nga way pahulay diha sa Dios. Outside of this faithless life, ang magtutuo, ang ngay mahadlok, kung masipyat siya sa pagpahimulo sa kaayuhan nga gisangkap sa Dios, diha sa iyang pulong. Mao na, ang ngay kadlukan. Apan ang mga saad o mga doktrina sa pulong sa Dios, kapahimuslan lamang sa magtutuo kung sagulan na kini niya sa iyong pagtuo. See, mixed it with faith. Kung una niya tuuhi ang maong mga saad, kinahanglang iya una kining may bawaan. You see, may bawaan makatunan. Una siya may bawo sa mga saad, kinahanglang iya una kining makatunan. Okay? Apan dili usab siya makakaton o makaangkon sa maong mga saad kung wa siya mapun-i sa Espiritu Santo. Di man ni gina. Mao kiniyawi yun. Kaya kung dili ka mapun-an Espiritu Santo, wa gyapon hinungdan. Way kapusalanan. Kaya bigod nimo, una ka makaangkon sa mga saad sa Dios. Kinahanglan unas tanan, musunod ka
sa mga pahimangno nga may kalabutan sa pakigambitay sa Dios. Fellowship with God. Diba ang fellowship with God o ang control of God, the Holy Spirit sa imong kinabuhi, makabot lamang sa diha nga ikaw mutuman sa mando sa Dios. Kinahanglan nato isugid atong angkunon nga nabuhat nato kanang mao mga sala in a given time, yan ang adlaw. So mao kana ang paagi. That's the protocol sa pulong sa Dios nga aron kita mahibalik sa atong pakigambitay sa Dios, fellowship with God, ug makontrolahon kita sa Espiritu Santo ang atong kinabuhi makapadayon o ato kining makatunan ang iyang pulong o atong tuuhan o gamito na. Now, ninumdong ka sa 1 Juan 1:9. Mao kinayawi ha. Kung isugid o hinganla nato sa Dios gamahan ang atong mga sala, siya nga matarong ug matinumanon siyang saad mo pasaylo gayud sa tanan natong mga sala ug maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Mao man ni atong routine. This is the SOP, Standard Operating Procedure, natong mga doktrinal nga mga magtotoo. Dili kita makapadayon sa atong spiritual momentum without this. Tuod, yan ang higayon nga imo madawat ang kinabuhing dayon. At the moment you receive eternal life, pinagi sa imong pagtuo lamang kang Kristo lamang, napunan ka diya Espiritu Santo. You are immediately filled by God the Holy Spirit ug may pakigambitay ka sa Dios. Fellowship with God. Ug di na mawa ka ng imong kaluwasan. Dili na ma-forfeited ang imong kaluwasan. Hangtod na kanas kahangturan. Okay? Now, di na mawa ka ng imong kaluwasan. Kanang imong pagkahiusa, pagkadugtong sa Dios, hangtod na kanas walay katapusan. Ug nungka nagayod ka nang mausab. Galacia 3:26. Apan, sa dihang makasala ka, ingon nga usa ka magtotoo. You're a believer. But you commit some sins na mawa, diha kanimo ka ng pagpuno sa Espiritu Santo. Ingon man ka ng temporal nimong pakigambitay sa Dios. Ganong temporal. Sa diha nga ikaw makasala, matangtang ka na. Kasabot ka. So, apan dili buot sa Dios nga magpabilin kang gawas sa pakigambitay. Dili niya na kabubuton. Busa iya kita gihimuan o paagi. Unsaon nato sa pagbalik o pagpabalik sa pagdumala Espiritu Santo kanato. Sa matagi gayon nga kita makasala. Mahibalik kita kining atong pakigambitay o pagpapuno sa Espiritu Santo. Pinagi sa imong pagsugid sa imong mga sala ngadto sa Dios nga Amahan. Directly to God the Father. Tinuod nga mapakyas magyud kita sa makadaghan. Kinapamantay kinaiya magasasala. Apan way kapakyasan nga mulabaw pa alang sa grasya sa Dios, wala. Sa higayon nga ikaw mapakyas, hinganli, isugid dayon kanang imong mga kasalanan. Ang kuna, ang unsang saad, ug dayon kinabuhia ang kinabuhi nga gitawag og pagtuo nga nagadala og pahulay. The faith rest life. At yung padayon ni ugma. Kadaghan patag pagkahisgutan bahin ini. Kini may kalabutan sa atong title nga tunanan, How to Find the True Peace in Life. Magampo na.
Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain usab nga higayon nga among gipahimuslan ang imong mga kamatuoran. Salamat o Dios sa imong pagpatinaw kanamo unsaon di namo pagkinabuhi. Nya nang kinabuhi nga may pagtuo nga nagadala og pahulay, the faithless life. Salamat sa imong paglamdag kanamo niini, naot nga imo kaming dadon pag-usab ugma dinhi aron kami makapadayon sa pagtuon niini imong mga kamatuoran. Salamat ni among Bible study sa grasya kini nimo nga nagalihok. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.